We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Galaw-galaw ug sugdan nato ang inyong semana sa mga nagkadiiyang storya nga mohatag kanatong inspirasyon and motivation. Good morning, Sarah! Good morning, Sabni Mosay, o good morning sa ating mga kapuso viewers sa Tibuok, Mindanao. Let's begin our week with full of positive energy. Kauban ang iyong paboritong morning show, ang At Home with the GMA Regional TV. This morning, ato makauban ang online sensation singing duo and real-life partners from General Santos City. Ang istorya luyo sa ilang mga unique song covers, kana atong sayron. Samtang Sarah, sayron sab nato ang mga aktibidades sa Cuyamis Festival. Kauban ang Provincial Tourism Officer sa Misamis Oriental. Unsa kaha ang ilang mga lingaw ug pinasahi nga pagselebrar sa Cuyamis Festival, kana ang atong sayron. And sa BizTalk, atong makachikahan ug makajam ang singer-songwriter sa Dakbayan sa Davao nga si Wardy Puyod. Karong buntaga atong makauban ang usa ka Mindanaoan singer-songwriter nga si Wardy Puyod. Good morning, Wardy, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Good morning, Ma'am Sarah, and good morning sa atong mga viewers, mga kapuso sa At Home with Regional TV. Okay ta karong buntag, and salamat sa pag-imbita sa ako adre sa inyong show. Okay, so Wardy, how did you start your career in singing? Okay, I started sa una pag yun, mga bata-bata pa ko. I had this love for music. And nagabanda-banda ko before during high school. Well, first year high school, nagabanda-banda na ako before. Ang name sa akong original band was Ice Cold Buko Juice, which until now, nagatugtog me. And maybe along the way, na kapuyan ako magsigig kapa-kapa og mga songs. So I tried composing my own songs. On a more serious note, I started composing songs para sa akong sarili. Nag-start ko compose og mga jingle, mga commercial jingles, and mga mga political jingles. From there, I decided to write my own songs and produce my own songs. Ginakanta pod na ko siya, and because of the new tools karon sa in creating music, so I decided to pursue kumbaga solo career murag ana where naghimo ko og sariling kanta, giareglohan nako, gi-compose nako, and ako'y nagkanta, and now it's on Spotify. Okay, so unsa ang natabang sa pagkanta sa imong kinabuhi? Music for me is mura siya a serious hobby. It's not really a professional career. It's more of a serious hobby. Passion siya sa ako, kumbaga. I find joy and happiness in making songs, sa pagbuo niya, and especially performing them. Na ay certain hype manggod when naga-perform ka live, especially if makita nimo na gina-appreciate sa audience ang imong songs. And at the same time, you're able to give them happiness, and sila pod naghatag pod sila og happiness sa imo ha. Ang pinaka-impactful pinaka-na-impact siguro na akong na-release sa karon is ang Isang Lakas. Mo na tong kanta na
Gi-commission ko sa City Tourism Office of Davao na during the height of the lockdowns, kani kasi tong time na grabe ang tabangay sa tanang sectors, no, private sectors, public sector. So they wanted to make a music video encapsulating that bayanihan spirit within the city of Davao, especially as a tribute sa mga frontliners. So Wardy, pwede ba nimo ma-describe ang kasamtangang sitwasyon karon sa atong nasod pinaagi sa usa ka kanta? Kung akong i-describe ang current na situation karon, ubalik yapon ko sa kuan sa kanta na Isang Lakas. Ingon na lang ako ang lyrics niya ha. Ang first na words niya is, tayo'y naririto, nag-iisang kumpas ang ating puso. Sa laban ng buhay, isang lakas tayo sabay-sabay. Kahit na anong hadlang, basta tayo ay magtutulungan. Itaguyod ang pag-ibig sa mundo. Luha, pawis at dugo ay inaalay ko para sa iyo. In a song, mao gihapon na applicable gihapon hantud karon, mo abot maning first wave, second wave, third wave, fourth wave, kita-kita lang gihapon na magtinabangay. Ayan, thank you so much, Wardy. Any message to our Kapuso viewers, especially sa mga buot mahimong singers? Okay mga kapuso, ang music po is really it's a food for the soul. Kumbaga, it starts by appreciating it. Pagkahuman ana mo kanta-kanta na ka, next ana makuha na kag instrument para mo kanta ka. And then it's a gradual step na maghimo na kag songs nimo. It's, if you want to make it a serious profession, tungasunon gud siya because of the competition na naa sa industry. But if you want to make it a hobby, nindot kaya siya na hobby. Kasi makadala gud siya og happiness, not only for yourself but also for other people. And para sa mga kuan, sa mga viewers nato diha, padayon mo og tan-aw sa At Home with GMA Regional TV. Thank you, Ma'am Sarah. Daghang salamat kaayo, Wardy Puyod, sa imong gihatag nga time sa amo karong buntaga dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Good luck and stay safe. Stay tuned mga kapuso, mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ning baguhay lang natapos na gayod ang ginaatangan sa mga Misa-Misnons nga Kuyamis Festival. O karon balik tanaw ta sa mga nahitabo sa maong kapistahan. Atong makauban, si Attorney Jeffrey Saclot, ang Provincial Tourism Officer. Attorney Jeff, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Happy Kuyamis Festival and kamusta ka karong panahon na? Hello, Sai. Hello sa atong mga kapuso, no? Suki nato sa At Home with GMA, and we're very much thankful sa nga nahuman na gyud ang 9th Kuyamis Festival. Hisgutan tagamay Sir Jeff ang background ani nga kasaulugan. Ngano ba nato ginasaulog ang Kuyamis Festival sa probinsya? Well, before manggod, no, sa wala gyud kaugaling festival ang lawigan sa Misamis Oriental. So when Gov Bambi assumed as a governor, his flagship program was tourism. And one of his agenda was for the province to establish an official festival, no, na makaingon ta nga ato gyud, no, na that can be identified with the province of Misamis Oriental. And that is why ang Kuyamis Festival natao siya, Sai, no? It started in 2014. Every January na siya, Sai, kay ang founding anniversary of Misamis Oriental is every January, and we celebrate the founding anniversary through the Kuyamis Festival. And kaning pagdalagid nato sa mga kalungsuran sa atong mga activities, Sai, dako kaayo siya og kanang nakahatag og kalipay sa atong mga lungsuranon, kay lagi na feel nila nga they are part of the celebration. Karon tuiga nga selebrasyon ang ikaduhang tuig nga gisaulog ang Kuyamis ilawom sa pandemya sa COVID-19, which we could say nga mausab ang nakayunik sa kasaulugan tungod sa mga pulisiya. Attorney Jeff, unsa-unsa ba ang mga events nga atong nahimo? Yes, ubay-ubay sad say ang mga events, no? We have the usual festival booth competition.
and ang atong annual Miss Kuyamis pageant, and atong Queen of Misamis Oriental nga gakahitabo once every 2 years, say. And gibalik sad nato ang Kuyamis Festival Dance Competition ug gidungagan pod nato og esports para sa atong mga kabatan-unan. And then we had the exhibit, Culture and the Arts exhibit, gi-showcase nato ang mga Kuyamis inspired attire sa usa ka mall dinhi sa Dakbayan. And ang one of the highlights insay ang katong gipahigayon nga taho sa katawan ni Governor Bambi Imano, highlighting the 9 years of accomplishments under his leadership. With all the activities nga gihimo nato, Sir Jeff, unsa ba ang importansya ni ini o ngano nato ni ginahimo? Well, kani nga mga activities, gadugang ni siya kasadya no sa atong celebration sa Kuyamis Festival. But for the cultural dance or the festival dance competition, this is one way of strengthening the cultural identity of the province of Misamis Oriental. Apil na po ana ang exhibit side because we wanted people to know that Misamis Oriental is the land of golden coconuts, which is the Kuyamis. Sanglit ikaw magayod ang nangulo sa mong kapistahan, Sir Jeff. Alang kanimo, smooth sailing ba ang pagsaulog sa kapistahan bisan pa man nga gidala nato ni sa nagkadaiyang lungsod? Yes, smooth sailing siya sa and pinasahi gid siya from the usual way of staging a festival kay ang atong mga booths ay naagid sa mga lungsod. Ang atong festival dance naagid sa mga lungsod, and this is one way nga we brought the festival to each and every Misamis non kay kada lungsod dagan kay ang makasaksisay that's an opportunity for them to witness how their municipality is doing in terms of their participation in the Kuyamis Festival. So pinasahi siya unique, and makaingon mi nga mas tsada og impact sa nga dalon gid nato dito sa mga kalungsuran. Dito gid mismo sa mga Misamis Nons ang Kuyamis Festival. Siyempre, kamusta pod ba ang feedback sa katawan, Sir Jeff? Labi pa nga anaa gayod sa ilang lugar ang mga aktibidad. First, the mayors were very happy, katong mga trabaho gyud nga makaparticipate sila kay less hassle, less burden sa ilaha kay naaram sa ilang mga kalungsuran. Ikaduha, ang mga katawhan, grabe ang ilang kalipay kay they don't have to travel, they don't have to pay for their fares, kay naa naman gyud sa ilang mga lungsod ang mga presentation ug ang booth. And dako sad siya tabang sa mga gagmay nato nga mga kanang negosyante say kay gapamaligya man sila labi na sa booth. Ang kanamang one town, one product, and all products, agricultural man or coconut-based, na mabaligya mong sa booth area. So dako kay siya opportunity nga makahatag og livelihood sa atong mga kaigsuonan dito sa mga lungsod. On behalf of Gov Bambi Imano, our father of Kuyamis Festival, I'd like to thank tanan nga may suporta sa 9th Kuyamis Festival. Salamat kaayo nga nahimong magmalampuson ang atong 9th Kuyamis Festival. Pinaagi sa inyong pagduyog o pagsuporta kanamo. Dagan diyang salamat, Attorney Jeffrey Saclot, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. More power alang kanimo, and happy Kuyamis Festival. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. This morning mga kapuso, ato makauban ang online sensation singing duo from General Santos City kinsa real life partner sab. Let's all welcome sa spotlight Charlotte and Jeffrey Bactong, also known as Sweet Notes. Good morning Charlotte and Jeffrey, kumusta mo? Hello! Good morning! Good morning mga kapuso, mga Good ka-sweet morning notes. mga ka-sweet notes. Okay lang po kami. Okay na okay. Okay na okay. Okay, so patok na patok ang inyong mga song covers online. Gani, miabot na og million views ang inyong mga videos. Unsa sa tanaw ninyo ngano mi patok kini sa mga netizens? Siguro, kita nila nga dili lang isa ka genre ang among na ma-play. So, nag-try man gud ni og different genre. So, nagsugod mi sa una sa mga classic slow rock, nag-abot mi sa og mga OPM love song Tagalog hangtod naabot mi sa Bisaya. Katong okay na buhi niabot gid siya og 2 million in few days. So, wala mo siguro. I guess baka relate sila sa mga songs. Mm-mm. So, nagpatok sa ilaha ang mga cover songs.
Ayan, as we said earlier, real-life partner sa mo. Kano sa nagsugod ang inyong career as singing duo ug pag-cover og mga kanta? Actually, before me nag-meet ni BJ, I was working in South Korea before. Then nag-uli ko din sa Jensan. Namit ako grupo na masudlan, no, as female vocalist. So, nag-audition ko sa ilahang grupo kay wala man sila girl vocalist. So, dito mi nag-meet ni BJ, and then after 2 years, nag-separate mi sa group, and then nagduo kami. Tapos China mi. Dito nag-start ang Sweet Notes. Year 2016 tong time nga nag-start mi og duo. Pero nagsugod mi og start og cover og mga song siguro mga 2017 na. Yes. Tong naa Miss China. Oo. Pero wala pa mi kay viewers at nga time. Wala lang, gayong wala mi cover. Oo. Basta lang malingaw. Mag-live lang mi, Live, ganahan live. kayo mi mag-live, no. Bisag wala kayo mi viewers. Until na-discover siya 2019. Okay, so doon na mo'y Bisayan song nga gi-cover entitled Kinabuhi nga miabot na og 2 million views. Unsay nahimong impact niini sa inyong kinabuhi and career as performers? Ang impact po sa mong kinabuhi ani nga cover murag wala man po siguro nag-expect ang tanan namong followers nga mga Bisaya mi, hindi po siguro sila aware nga Bisaya mi mo nang paggawas na mo ato nga kanta murag na shock sila, oy Bisaya din ni sila, ang uban na shock, so mo na to nananaw sila uban. Tapos ang uban pod murag kanang na-amaze ba kay bisag dili sila kasabot sa song, pero nalingaw sila nagtanaw sa mga kay sige magkatawa si Charlotte ato nga time tong katong gakanta may kay wala man to sa plano, murag footage to siya sa private nga birthday party nga virtual gig gud mo nya. Gi-request man to siya. Sige testingan na mo siya play. Nya naabot ang time nga wala na ko mo-post kaya ako may naka-post sa mga social media. Naabot ang time nga wala na ko mo-post. Sige testingan na siya post. Testingan ka na ko ning Bisaya kung nay maminaw nya. Wala ko nag-expect maabot siya 2 million. Grabe ang impact niya kay dito po na mo na realize na dili lang gid dapat mag-focus sa isa lang ka genre. Dapat amo siyang libuton kay dili na to maano ang tao, di ba? Iba-iba taog ka ng taste sa music o songs. So, murag ang impact ato is na-realize po na mo nga dapat di lang mag-focus lang sa isa ka genre na song. So, Ma'am Charlotte and Sir Jeffrey, any message na lang po sa ato mga Kapuso viewers nga gusto sa mahimong sama ninyo nga singers and of course online sensation? Para sa i-pursue lang gid ang inyong passion, especially sa gihatag sa inyo na talent ni Lord. So, kung gusto gid ninyo nga ma-share ang inyong talent, no, pinaagi sa pagkanta, kung unsa man inyong talent karon, i-pursue lang siya kasi wala man gud ta kabalo sa dagan sa panahon. This time dili pa kayo takilala pero wala ta kabalo after pila ka tuig, no, makilala lang gihapon ta. Same sa mua, no, wala gid mi nag-expect na Pressure jud sa Ginoo. yes, na makilala ang Sweet Notes. So para sa ko i-pursue lang gid siya. Oh, kanang kuan pod sa mga nagasugod pa og social media. Kuan lang kaning be passionate lang kung unsa inyong content, kung unsa inyong gusto himuon, i-love lang ninyo kung unsa inyong kanang dili gud ninyo i-pressure nyo sarili nga gusto na ako mag-vlog ko para mag-ana dayon, Makilala mag-boom dayon, din sa tanan oo. kay ma-pressure mo ka kung mao na imo ang goal good. So ikuan lang siya, mo lang siya lifestyle kung unsa Hobby, murag para basta galingawan lang. Passionate lang kasi mong ginahimo niya. Consistent lang ka. Yes. Dili ka ma-discourage kung kanang live nanaw. Dayon lang gyapon kay kami 2017 pagud mi nag-start. Sige ra kog post bisag ko nanaw sa 12 views lang. Di fine na. Oo, pero ipadayon lang gyud kung unsa man ang imong gusto sa imong kinabuhi. Yes. Uga, pwede ba magpasample? So karon mga kapuso, mag-alay mi og song para sa inyo ha, Yes. entitled Don't Know Much. Sana mag-enjoy kayo sa song na to. Look at this face. I know the years are showing. Look at this life. I still don't know where it's going. I don't know much, and I know I love you. That would be all I need to know.
wanna see what matters. Look at these dreams, so big and so better. I don't know much, but I know I love you. And that may be all I need to know. Alright, dagang salamat kaayo Charlotte and Jeffrey sa panahon nga inyong gigahin sa amo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. God bless your marriage and may you continue to be an inspiration to others. Thank you. Thank you, Thank you sa GMA. opportunity. Mga kapuso, maka-amaze gyud ang performance sa singing duo nga Sweet Notes. Gani sumalat ni Charlotte Bactong ug Jeffrey Bactong nga fulfilling gyud ang makatabang sa katawhan through music and entertainment in this most challenging time. Samtang Sara patsada gayod ang pagselebrar sa ikasyam nga Kuyamis Festival dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Nagkadaiyang produkto, tourist attractions ug kultura ang gipasigarbo nga proud Misamisnon. Bisan adunay pandemya, matod ni Attorney Jeffrey Saclot sa Provincial Tourism Office nga dili kini babag aron sa ulugon ang kapistahan. Ug ato sab na sayran gikan mismo sa singer-songwriter nga si Wardy Puyod nga bisan sa mga problema nga atong giatubang karong panahona, mas labing maayo nga mag-focus kita sa pag-develop sa atong skills and talent, inay nga maghuna-huna og mga negative thoughts. Mga kapuso, truly inspiring ug unta nakakaton mo sa mga storya nato this morning. Sama na lamang aning panultihon gikan kang Richelle E. Goodrich nga gratitude paints little smiley faces on everything it touches. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso! Remember, always be hopeful and always smile. Ako si Sara Hilomen Velasco. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.